Phong chịu tôi cầm tệ lắm. Hello. Hello. Kenapa? Nungai di terus tada. Nungai dah tare. Ai nak tare? Ai di nang bu unening na loire he. Kiri kau apa? Nang unening na loire. Loire tu kiri no apa? Loire ada nam pulau tu apa? Loire. Oi ne nang ai pulau ko da benin ne. Ai na? Oh. Kiri ni. Kiri kau ni ai lau tu apa? Nung si lagi. Ai di nang bu yam nung si e. Ai su hena. Su orang su kiri mana apa? Nagam lay ni nang di yam na slim soy ba ko. Ado na ay di nang yam tamba. Ay bugom na ko. Hello. Hello, tare. Ado nang kitong ay lakira ko bunda. Hindi apa ni ya? Kali pintam na tre. Kare nang ado di sino ko tamo. Langit taro ay ngai ram ko nang kali te tum lak ay ngai ram ko. Lawan ni tahu hai guru, nakini. Yo tamo iwat wata yam nung hai. Oh, no CBI hafre. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
넘기게 정절하니 진기로 자워 너 떠나간 공도 거시게